Mga kaigsuonan, kini bitang kamatayon sa tao, dili ni siya angay kagulan tungod kay mao ni siya ang pagdaog. Nadaog nimo ang problema nga naa diri sa kalibutan, nadaog nimo diri ang tanan pasakit nga naa diri sa kalibutan, nadaog nimo tanan, madaugon ka. Ug unsay naa diri nga pag-antos nimo, nahimo kang madaugon pinaagi sa imong kamatayon. Dili ingnon nga namatay ka kay kuan ka kanang loser ka, dili ingon ana. Kung ikaw nakadawat sa Ginoong Hesus nga imong bugtong og personal nga manluluwas, kung ikaw tinuod nga anak sa Dios, naingon diri sa Philippians 1:21, kay alang kanako ang pagkabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay mao ang pagdaog. So mao na ingon ni Apostol Pablo, kung kita mamatay mao na siya ang kadaugan nato. So dili angay ikaguol tungod kay mao na siya ang pagdaog nato nga niata diri sa kalibutan puro pasakit. Ug adto na ta dito sa kadaugan nga mao ang atong kamatayon, gikuha ta sa Ginoo, gitawag ta aron mo uban kaniya kalipayng hingpit nga atong mabati uban ang Ginoo. So kadaugan siya, dili siya ingon nga kasub-anan. So maoro to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.